Tarak-tarak. Ang mga batang lalaki ganahan jud magdula sa ilang tarak-tarak. Unang pulong sa mga bata. Manok. Nagtuktugaok ang manok. Manok. Baboy. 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 Panganod. Ang color sa panganod, bughaw. Panganod. Tabanog. Ganahan kayo ko magdula og tabanog. Tabanog. Bituon. Ang bituon makita inig kagabi. Bituon. Yoyo. Yoyo. Yo-yo. Bulan. Ang bulan nagahatag og kahayag inig kagabi. Bulan. Mata. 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 Basa. Ang mata ginagamit pagbasa. Basa. Numero. Mga numero. Numero. Pintik. Ang pintik kinaraang dulaan na sa mga bata. Pintik. Bandila. Mao kini ang bandila sa Pilipinas. Bandila. Baba. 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 Kanta. Ang baba ginagamit pagkanta. Kanta. Lamesa. La mesa. Lamesa. Prutas. Nagkalaing-laing prutas. Prutas. Usa. Numero usa. Usa. Mangga. Ang mangga perting lamia jud. Mangga. Lakaw. Ang bata naglakaw. Lakaw. Tren. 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 Pulis. Kitang tanan maminaw jud sa pulis. Pulis. Truck. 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 Unggoy. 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 Apuhan. Si Lulu ug Lula. Apuhan. Duha. Numero duha. Duha. Lolo. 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 Bangaw.
Ang bangaw mugawas inig humag ulan. Bangaw. Iro. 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 Pamilya. Ang pamilya, si mama, si papa, si lolo, si lula ug ang mga anak. Pamilya. Unom. Numero unom. Unom. Kamatis. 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 Helicopter. Ang helicopter nagtuyok-tuyok. Helicopter. Hari. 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 Buyog. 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 Auto. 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 Alibangbang. Ali-bang-bang. Alibang-bang. Bestida. Ang bestida na ay alibang-bang. Bestida. Buhok. Ang buhok sa bata perting bagaa. Buhok. Bisikleta. Ang bata nagbisikleta. Bisikleta. Simbahan. Kada Domingo, manimbata sa simbahan. Simbahan. Talong. Ang color sa talong, tapol. Talong. Singsing. Ang singsing ginabutang sa tudlo. Singsing. Kutsara. Ang duha ka kutsara nagtuyok-tuyok. Kutsara. Kabayo. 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 Zero. Numero 0. Zero. Bola. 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 Pan. Mga unta og pan. Pan. Porol. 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 Namisbis. Namisbis og tubig sa mga tanom. Namisbis. Bibiron. Ang bibiron na ay sulod nga gatas. Bibiron. Baka. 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 Papel. Puti na papel. Papel. Kamang. Ang bata nagkamang. Kamang. Kuna. Ang kuna higdaanan sa bata. Kuna. Lechon. Maghikay ta og lechon kada piyesta. Lechon. Tsinelas. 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 Sapatos.
Ang sapatos kay pula. Sapatos. Unom. Numero unom. Unom. Ilong. Ang ilong ginagamit pag simhot. Ilong. Triangulo. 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 Tulo. Numero tulo. Tulo. Eroplano. Ang eroplano naglupad. Eroplano. Nanudlay. Ang babae nanudlay sa iyahang taas na buhok. Nanudlay. Tigre. Isog kaayo ang tigre. Tigre. Bitin. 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 Gugma. Ang kasing-kasing nagpasabot og gugma. Gugma. Gakos. Ang mag-amiga nagaksanay. Gakos. Bangka. Ang duha ka bata nagsakay sa bangka. Bangka. Karot. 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 Ihi. Ang iro nangihi. Ihi. Lampin. Ang baby naghila kay basa ang iyahang lampin. Lampin. Ligo. Ang bata naligo para mahimo siyang limpyo. Ligo. Sabon. Ang sabon gamiton inig maligo. Sabon. Durian. Giila na durian capital ang Davao. Durian. Kunelo. Kunelo. Gulay. Utan. Gulay. Utan. Barko. Ang barko dako kaayo. Barko. Tanawa sab ang sunod na bahin. Pindutan na ang like ug subscribe. I-share pod ni sa inyong mga higala.